Hello guys, have a great day. So, pagaisgutan nato karon Roma 3:23. Ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Bitaw no, kitang tanan nagyud tay mga dili maayo, ang mga batasan, mga ambot palaman. Bitaw no, nagyud tay mga dili maayo nga mga batasan. And everyday po sa tong life makasala gyud ta. Wala ta kahibaw inga na bitaw sa una-una sa imong pulong ug sa buhat gyud pod pinakakuan so mo na nga better lang or mas nindot lang gyud siya kung sa atong kinabuhi naa ang Ginoo maoy magagiya magatabang sa ato every time makasala ta mangayo ta dayon niya pasaylo so makoreksyonan ta matabangan ta and pinaagi pud sa pulong sa Ginoo na mga pagbadlo nga mo din dili din maayo nga buhaton and then magbangi ang imong kuan bitaw ang imong kaugalingon ug ang imong espirituhanon nga kuan din tabangan mo ka sa Ginoo so mabot ra gyud ang time nga hala no dili mo ko ingani and then makatingala na mo kala kamao naman ko mopasaylo kamao naman ko muhigugma kamao naman ko mopugong sa akong kaugalingon dili na sa imo ra kun dili pinaagi gyud na sa tabang sa Ginoo ang tanan so mo na nga every time makasala ta mangayo tag pasaylo daan dayon especially pag morning Lord pasaylo araw gid ko sang nabuhat or pag naman mo tuog nimo pasaylo araw gid ko Lord kay okay ba nga wala dito na mao